Pag-ampo alang sa pagpasalamat. Daghang salamat Ginoo sa tanang grasyang nadawat. Hilabi na sa grasya sa kinabuhi ug sa kinabuhi sa among mga minahan. Akong gibalik kanimo ang tanang dungog ug himaya. Ikaw ang akong Dios, ikaw lamang ang akong gisimba ug giampuan. Kanimo ako mag-aalagad sa tanang takna sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga higayon sa pagpangimpliyo kaha sa grasya sa patigayon nga nagtabang kanako sa pagpalambo sa akong kaugalingon ug sa paghatag ug kapanag-ingnan nga nagtubag sa tanan namong panginahanglan, sa akong pamilya, sa akong banay, lakip na sa akong mga higala. Salamat sa mga taong nahimong instrumento sa akong kalambuan, hilabi na sa pagtabang kanako sa dihang nanginahanglan usab ako. Salamat sa mga taong nagmahal, nihatag og respeto, ning tabang, ug nakigduyog kanako sa higayon sa kalipay, hilabi na sa higayon sa kapildihan ug kasubo. Akong gihangyo nga sila unta mabendisyonan mo usab tungod sa ilang kaayo. Salamat Ginoo. Salamat sa pagpanilipod kanako gikan sa mga taong adunay daotang tumong ug tinguha. Gikan sa mga daotang espiritu nga nagpalibot kanamo. Ipalayo ako kanila, Ginoo. Ipalayo usab ang akong mga mahal sa kinabuhi. Salamat sa grasya sa imong proteksyon, Amahan. Nga nabati ko kanunay nga anaa ka. Tuol ka nako. Dalaygon ka Ginoo. Dalaygon ang imong kaayo. Salamat sa pagluwas kanamo gikan sa mga delikadong balatian ug gikan usab sa mga disgrasya ug katalagman. Giampo ko nga kanunay mo kaming abagan ug pinaagi sa imong Espiritu Santo kanunay kaming giyahan sa among mga pagalaktan. Giyahan ng among mga buhat ug among mga pulong nga kini makahatag ug kalipay sa uban. Hilabi na kanimo. Salamat sa imong gugma kanamo nga hantod sa kasamtangan akong gibati ug nasinati ang imong kaayo. Dalaygon ka Ginoo. Dalaygon sa tanang higayon. Daghang salamat. Amen.